Mahilig ka bang tumaya ng 3D Lotto pero wala kang ideya o naguguluhan ka kung anong tatayaan mo? Pasok ka sa channel ko, baka swertihin tayo. Magbibigay ako ng tips kung anong magandang numero sa pamamagitan ng sariling strategy at pamamaraan ko. Pero advice ko lang po, huwag niyo pong iasa ang lahat sa larong ito dahil ito ay swerte-swerte lamang. Paki-subscribe na lang din po ng aking channel at paki-click ang bell icon para ma-update kayo sa mga susunod kong mga video. Maraming salamat po. Hello guys, good morning sa tanan guys. Especially sa mga ating sa mga followers nato diya guys nga nang subaybay do wala gid siya ni sakay kagahapon pero wala gid siya ni sakay sa atong mga guide ba no, pero still positive gyapon ta guys, positive gyapon ta kay hapit na gid ni atong mga pag-antos guys nga makahit gyud ani gyud kuan lang gyud salig lang gyud kay ako pong ginabuhat akong tanan nga mabalik ta sa una no, sa una grabe gyud atong pang-hits guys. So karon medyo nakuan siya kay syempre kay start naman pud tagbalik gud, start naman pud kog balik og concentrate, so hinay-hinay ba gyud na siya, hinay-hinay dili ba na siya ingon nga diretso, pero karon makaingon ko nga murag nindot gid atong combination karon guys, kaya ako gining siyang gibilaran, ako siyang gitanutan, ako siyang gitan-aw bisag asa, so possible gani atong combination karon. So naway atang nga probables, then ako ihatag nga very very hot pair gid karon guys. So sa akong mga nakita, ako lang i-share ang akong nakita tanan guys ha, okay? So before that, shout out ko sa akong mga sa mga followers guys, sa mga nag-comment last, shout out mo guys ha, sa mga nag-comment nato diya katong mag-share sa atong video, na screenshot na nako to guys ha, so senda na to sila mga pahalipay nga mga GCash ato rang i-post din guys para pud nga mabawi na to ato mga adlaw nga nasayang na ako guys kay wala ko naka update sa atong YT channel. So karon mag-share tag probables guys nga para sa ako karon gid guys, kuan gid kining delikado gid kay siya gid guys. So sa ako, para sa ako ang hot pair na to karon is ang 3-8 na pairing, okay? Paminaw kay na ako istorya, then share tag probables guys ha. So possible karon guys nice kalira, naapod jay possible nga MCA. So unsay pasabot sa MCA guys, man tawag lang kuan kaning tama ba ko, MacArthur no, anang balik nga numero. So ani gawas na siya karon nga month, then possible siya mag-result siya balik in lahi nga plastar or same lang nga plastar guys, kamo na bahala magrambol, okay? So diri ta sugod sa kan guys ha. Nakita sa guide lang ni siya, so kini siya nga guide guys, bantayunon lang siya, dili ko ingon nga kuan kayo siya kining, di ko mo ingon nga kaning dili ko mo ingon nga kaning 100% gid siya guys ha, pero sa ako gid siyang gitan-aw sa ako siyang mga ginakuan, always gini siya na gini siya na isa di mabantayan pero mugawas siya ba, so sayang kayo guys. So tulo ni siya ka combination, so ipasok inyong hearing maintain or kuan mga damgo, mga gihatag ni kumpare ni Mare. So testing ini guys, so ako lang gina siyang i-share ha. So dili lang nato siya isulat. January 10. So all draw na siya guys, all draw. So possible ni siya sa kuan, bantayunon lang ni siya guys ha. Kini si 1 to 7, kini si 307, og si 740. Yan. So para sa ako guys, guide ni siya ha. Kini siya kuan ni siya sa
sa gara pod mulusot gid siya gyud. So ako siya ginatato mga ni angin adlaw. So sayang kay ba kay nanggawas siya din wala na ko siya na-detect. So naman tay possible nga MCA guys mong balik kay. So naman tay kuan nga balik nga numero. Natay possible nga ginatawag nga balik nga numero. So big chance kayo gini siya guys si 307 o si 740. So possible ana guys kung dili siya karon nga adlaw diri na siya sa January 10, 11 or possible sa 12. Yan, 3 days lang siya possible siya magbalik. Dako kay chance ni nga mo hit gid ni guys nga balik nga combination. Yan, so kini siya kini mo na ang ingon nga nag-base ra ko ni sa pattern. And then naa siya possible nga mag-eskalera guys. Eskalera possible. Nasa possible mag-eskalera. So si pair 6-5 no. Pwede siya pair 6-5, pair 6-4. So ang atong best gid ani is 6-5-4 na gini siya guys, target rumble. Yan, so kini siya nga upat ka combination guys. Tansyahonon ni siya, wala ko nang ingon nga tayaan nato guys tanan. So possible ni siya nga maglusot ni siya kay ni shoot gid siya sa pattern. Kana kay na ako'y ginatan-aw nga nay possible nga nay bubalik nga numero. Na apoy iska. So kini siya bantayanan ni siya guys. Nangauhag man akong iro na siguro tao man no. And then anyway guys, Max. Sabi akong iro nga sige pangawag. Max. And then guys, mao ni siya ang atong kini siya bantayanan nga numero, okay? So pagpasok gani siya sa inyong mga pattern, mga ang inyong ginahimo di nga mga kuan kining mga angle. So pasok gani siya tistingi guys. Ayaw gani niyo i-miss kay possible kayo. So pero karon sa January 10, 2023, recap sa sa result kapon 642-914-599 sa 2 PM, 5 PM, 9 PM draw, okay? And then na ako i-share nga very hot pair guys. So nindot gani siya guys. Kato siya bantayonon lang to siya guys ha. Kini diri gud nindot gani. Ay gani niyo si Piata gid 3-8 nga pairing. 3-8 nga pairing hot. Hot gid gani siya sa pattern guys. So naamoy combination nga nagdala og 3-8 nga pairing banate kay kana wapo kana siya. Nindot kay na siya karon 2 PM or 5 PM na pwede siya sa 5 PM. And then pwede pag dili ni siya mogawas karon guys ha. Pag dili ni siya mogawas kay karon pwede ni siya ibalik ugma. So ato ning nga pwede ni siya pag dili karon pwede ni siya tomorrow. So January 10, 11. Ana. So pag mo 11 ni siya possible ni sa 9 PM. Pero mag-agad gyapon ta sa resulta sa mo result karon. Kana. And then so kung mag 3-8 pair guys, diri kita focus. Katong gi-post nga last guys, maintain ko ta refresh ta guys ha kay mag-refresh ta mas mayo nga mag-refresh ta kay para nga kuan siya kining lahi na pod nga kuan atong i-apply, okay? And then naato siya, possible pa to siya pag nakuha ninyo sa inyong kuan, ganahan gid bet gid to ninyo. Katong gi-post na ko nga maintain. So i-try pero sa ako karon nakita mo na ko nga possible gid ang 3-8 na pairing. So if mag 3-8 gani siya nga pairing guys. So ug na may bet anang ipares ninyo i-try. Pero para sa ako 2 combinations lang gini guys. Nindot gani karon 5 PM. Kapag gani siya og di gid siya mogawas guys, atangan gani siya. So possible siya kung dili karon sa 11. So ang nindot kay ani guys target rumble. So ang possible ani is ang 183. Yan.
Mo na siya ang best guys, best. Target. Ang ikaduha ni nga defense guys is ang C873. Yan. Kana. Yan. So kuhaan ninyo na guys, then kini gidya og ako ipa-istoryahon ninyo gusto mo mudaog para sa ko lang ha. Kini focus gid mo ni guys, nice kay ni gid. So 3-8 nga pairing, hopefully nga dili siya slide, and kay sure ko nga naa gid 3-8 nga pairing guys magawasay. And then yung kanina, yung post natin kanina na tansyahon lang to nato guys, kay nindot kay gyapon ko siya nga possible siya nga naa siya imong shoot, kay naman ko nakita nga MCA ug escalera. So kana lang guys, sa mga hindi pa naka-subscribe, subscribe po sa ating channel, and yun po, paki-like, paki-share, paki-comment po para ma-replyan natin yung may mga question na yung mga pangutana atong ma-replyan. And then paki-like, share, subscribe, and thank you sa tanan nga nagtan-aw sa atong vlog. Update ta ugma guys, og dili ugma gani guys, og mugawas gani atong numero karon. Update ko unya, okay? And salamat and God bless sa tanan.